Sa katapusan, aduna ko'y importanteng tuyo. Manginahanglan ako sa inyong dalunggan o sa inyong kasing-kasing sa pagpaminaw. Ha? Niyadtong Marso 27, so baguhay pa lang, ako nadawat ang sulat o pahibalo gikan ni Brother Edsel Closas. No? Sa maong sulat, mga igsuon, iyang gipahibalo kanako ang pagtukod o usa ka pribado nga ministeryo yang gitawag og Kapernaum. Unya iya kuno kini pagasugdan karong umaabot Mayo 10 dinha sa barangay Pahina Hagna Bohol, no? Ako lay paklaro nga kini information gi sulat niya pahibalo kanako. Pero bisan pa sa wala pa ang sulat, nakahibalo naman ko kay daghan naman ko madungog gikan pud sa mga tao. Di naman ko tigtanaw karon sa cable, pero gikan sa mga tao, kabalo na ko nga, aduna tukuron nga Kapernaum. Wala ni mananghid, kundi nagpahibalo, nakahibalo lang ako. Pero wala kini mananghid o unsa manggani, no? Unsa may ikasulti ko ni ini mga igsuon, isip inyong padrikura. No? Ako may inyong padrikura, amahan sa parokya. Unsa may akong ikasulti ni ini. Para kanako ang maong pagtukod sa Kapernaum, dili paangay nining higayuna. Kabalo man tingani mo nga sa paghukom sa atong obispo kalabot sa kontrobersiya sa CCRM Hagna, giapil ni Most Reverend Christian Vicente Noel ang pagpahimangno kang Brother Edsel sa paghimo og duga nga pormasyon sa iyang kaugalingon aron malikayan ang dugang pang mga sayop sa doktrina diha sa iyang pagpanudlo, no? Agig pagtahod og pagsunod sa kabubuton sa atong obispo, angay una nga tagaan kini og dakong pagtagad ni Brother Edsel. Mahimong sabton kining iyang lakang sa pagtukod sa Kapernaum, nga karon dayon umabot Mayo 10, nga wala pa niya tumana tong gisugyot sa obispo kaniya, mahimo kining isipon nga pagsupak sa dekrito sa obispo. Ang pagsiguro mga igsuon nga si Brother Edsel matagaan og igong pormasyon, bililhon kaayo, importante kaayo, kay siya manggod magtudlo sa katawhan ng mga Katoliko. No? O kung naa may danger, delikado kayo sa espirituhanong kinabuhi sa mga tao, kung dili niya tumanon ang pahimangno sa atong obispo. Tingani, ug magbasa ka mo sa diaryo o sa maminaw ka mo ni Brother Edsel, inyong masabtan nga, yamaning gi-explain nga, ang iyahang pagtukod sa Kapernaum, iyang gibase sa Canon Law number 215. Balaod kini kining Canon Law is balaod sa simbahan, no? Number 215. Unsa man kining balaod? Ako basahon ninyo ha, bisan in English sayon naman sabton. Christ faithful, meaning katawhan, may freely establish and direct associations which serve charitable or pious purposes, or which foster the Christian vocation in the world, and they may hold meetings to pursue these purposes by common effort. No? Unya, matud pa ni Brother Edsel, kining maong balaod kapadayag sa katungod sa matag usa nga binunyagang Katoliko nga pwedeng magtukod og pribadong pundok ubos sa landong sa simbahang Katoliko. Akong ipaklaro ha nga, ubos sa landong sa simbahang Katoliko. At tumasabot din eh, nga kining pundok Kapernaum nga iyang tukuron, magpailagyod nga Katoliko. Okay? Magpailagyod nga Katoliko. Dugang paniini, ato man kanunay madungog si Brother Edsel, o niya malipay sa kumaminaw, nga siya mo insister gyod nga he is a pure Catholic. Puro Katoliko. Ug dili gayud siya mobiya
sa pagkakatuliko magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. I'm just quoting him, ha? Hinautunta nga iya gining ipakita. Unya mga igsuon, ang pure nga katoliko kinahanglan andam nga musunod sa talahurong obispo ug sa simbahan Santa Iglesia. Ang Canon Law 216, wala na niya gamita, pero ako lang basahon kay aduna may kalambigitan. Ang iyang gigamit 215, ako lang basahon og tiwas 216. Nagaingon, since they share the church mission, all Christ faithful have the right to promote and support apostolic action by their own initiative undertaken according to their state and condition. So sakto si Brother Edsel. Pero kung tiwaso ni Mugbasa, kini may pinaka-importante. No initiative. Ha? Wala mo'y pasiugdahan. Anything. No. Can claim to the title Catholic without the consent, way pagtugot, of the competent ecclesiastical authority. Akong usbon ha, para maklaro ninyo, wala gyud mga initiative. Private, public, why initiative? Can claim to the title Catholic, kana mo gamit sa ngalang Katoliko, without the consent of the competent authority. Kinsa man kining competent authority? Sa lokal nga simbahan, ang atong talahurong obispo. Kami mga pari, extension rami sa obispo. Ang pagtugot na agid sa obispo. Busa mga igsuon, isip inyong padrikura, magtambag ko ninyo, di man ko mga saba, magtambag ko ninyo, o kung gali man gani, maghangyo ko ninyo. Kung mahimo, bisan tuod natay mga katungod, ato yung tagaan o dakong pagtagad ang tingog o pagmaymay sa atong obispo. Basahon ninyo ang Canon Law 299. Lain na rin nga numero, no? Ay ninyo tayo ini, ha? Canon Law 299. Nag-ingon yun, ha? Klaro kayo. No private association of Christ faithful is recognized in the church unless its statutes have been reviewed by the competent authority. Akong naibawaan nga dili lang ako ang gipadalahan ni Brother Edsel ang obispo usab. Kabahin sa iyang gipadala na ang mga listahan sa mga sakop, mga miyembro, na ang bylaws, no, sa ilahang gigama nga Kapernaum. Iyan na pong gitagaan o kopya ang obispo. Which is good. Maayon na nga lakang. Pero ang ako lang nakabalisa kay kinigi padala ka na mo, pero nagpahibalo na nga magsugod na sa Mayo Jes. Unsa may gipasabot ani? Nagpasabot ba ni nga may pagtugot man o wala, may suporta man sa simbahan o wala, magpadayon gyud mo? Now, inyo na nang katungod. Ako, padrikura, magrespeto sa inyong katungod. Apan, manghinaot ako nga ang akong katungod, dili lang katungod, kundili ang akong katungdanan, isip inyong padrikura, inyo usab nga tahuron. Unya, kini akong katungdanan, dili kun unsa, ang akong katungdanan, ang pagpahibalo sa mga tao nga kining maong grupo sa Kapernaum wala pay pagtugot sa obispo og dili pa angay isipon nga Katoliko. Manginaot ako mga igsuon nga wala untay masakit ini akong kaya ako napuno sa pagtahod kaninyo. Wala akoy tuyo nga dautan. Ang ako manghangyo lang kaninyo nga dili unta kamo masakit kay ang akong katuyuan para man sa inyong kaayuhan. Maayong buntag, daghang salamat.
kaninyong tanan.